Hello mga kapalpak no. Kini nga behind the scene kang Chinchins vlog ni siya niya. Para makita ninyo ang full video, visit lang mo sa iyang YouTube channel para makita ninyo ang iyang full nga video jud nga makatawanan, makalingaw guys. Ang mga artista ani mga kapalpak sila si Alimukoy Tris Buhakhak, Tutong Tugsok, Zenith Lovers TV, of course ako napo dito si Boy Palpak TV vlog guys. Palihog lang po og support sa tagsa-tagsa na mo ka channel guys. Dagang salamat. God bless. Ayaw po sa susil. Sir, ipoprint ni mo yan. Mga agad to sa hotel-hotel na pati magkamahala. Ari na nga kalibunan. Andi ko dira ko na usam. Mga tol ko dira oy nya. Dagapit kay lamok din nga bitin. Kung bitin ka. Ay dubla ka kay kani kung bitin ligo mo tondo ka na nga diri man makalara. Boy lay bitin ri ako. Ala, asa tawo ng mga triplets lo? Na may nangutay ba? Kung minutes. Awa ba di laway na ngaro. Naghalak-halak tadi. Karambulan bilang duba tadi. Lubot ka nang ala. Kamungkong ka ba? Kamungkong. Ato nga naman na yung makuha. Oh. Hindi ka tayo lubot niya ay magkago. Hubo ka na yung pulon. Mga nibang ko na sila guys. Kukuhan sa kana naman Chen. YouTube nga. Dol ka may gatang lang. Kasi kanang bata malibang. Dol, tawag na. Dol asa na. Anahan ba gusto sa? Oo. Patay ka tawo mo to. Buisit. Ay da. Rolling action. Kita gawas akong tayo bagi oy lain na to. Ako bugi dito ko. Lain na sa dating pangumbiraan ba di oy ang ilang mga pagkaon ba. Igit-igit mo ginoon ta nga lain kayo ang ilang gidalit na to kay sige yang bali. Tai. Gawas ng katunga. Badi. Tumbi lang badi. Tumbi. Inuhan ka? Tumbi ang bagay gahit kayong gawas tumbi. Guys, salamat tadi. Ikaw man mo bakaw. Kung may resulta ba di? Sagol mo na chinilas na kakon. Hangul sa kibo eh. Iluhi ko. Ilong ka oy. Mamot. Iluhi ka? Hindi ka iluhi. Siyempre, kataya ka. Anak mo na ba di ka para iglit tayo? Ay, sabi nyo. Iba talaga. Yeah. Asa na ito daw? Iluhan ako siya? Anto na, iluhan daw. Pila to ka minutes. Di kay pupusan ako gatong. Ngayon kay iloy ko. Wait, asa ko il, asa dapit kay. Di, katorang kuhan. Yan, ngayon ba. Rolling action. Badi, iluhi ko. Sige, badi. Inumot, badi. Gilukan ko na badi. Nabusot man sa may tae. Nabusot badi, simuta badi. Unti na. Nga may pakaw. Ikaw ba niya? Inuwan di ka ba niya? Ikaw, kuya man ako ay magpilukan ng kuya. Isa ka. Ay, aki. Ay, sagtiwa sumok ng kuya. Bakit ang tama din? Nilaw ko. Magkakasok na. Asa, bati, matumban na.
Kaya, ay, yan, hangalong ka.